nga mag-start ko kay mag-pray sa pod ko. Hallelujah. Abba Father, we thank you Lord nini nga mga pulong o God. Lord, salamat o God sa mga makaigsunan o God nini sa tubangan o God. I pray Lord nga ikaw ang magalamdag sa matag panghuna-huna o kasing-kasing. Salamat nini nga pulong o God nga maghatag kanamo Ginoo Lord o kaalam Lord, panabot o God Lord sa mas talumpa Ginoo nga pamaagi o God mahitungod sa imong gingharian. Lord, mahitungod o God sa pakigrelasyon o God nga kanimo. I pray o God na kini nga mga pulong o God Lord dili kini o God Lord nga lumabay kawang lamang o God but maghatag kini o God Lord ug kusog o God kanamo Ginoo Lord nga mas mopadayon pa o God, mas mangita pa Lord kanimo o God. Thank you Lord that you will cover each of us o God with your holy and precious blood. Salamat balang Espiritu that you are here o God Lord. And thank you Holy Spirit o God Lord nga ang matag usa Ginoo Lord mapuno gayud Lord sa imong presensya o God, makadawat gayud Lord sa imong gugma. O Lord, I pray o God Lord nga adunay kagawasan o God Lord sa panghuna-huna o God Lord, in Jesus name I pray. Amen. No, kanang atong tiwason ang kanang host the Holy Ghost kay mao po ni ang gibili ni Daddy ba nga nindot nga mahisgutan gyud nato kana bang hiniusa is the family bitaw tungod kay sa gingharian sa Ginoo dili kay usa lang. No gikinahanglan ang matag usa. Og diri mabasa gyud nato ni ron nga kana bang kung unsa di ay ang ganahan nga buhaton ni Jesus Christ para sa ato. So mag-start ta diri sa page 67. Paim na ang mga kamilyo. Anang kuan ang tanan, manual. Okay na, naana mo diha. Kaya ako'y basa una. No, ato lang abrihan ang atong kasing-kasing mga igsoon para mas madawat gyud nato ba mas masabtan nato unsa ang ginapasabot niini nga pulong. Kay kini nga pulong para ni sa matag usa sa ato wala exempted niini. No, akong basahon. Yatagan ni Rebecca og tubig ang sulugoon ni Abraham gikan sa iyang tibod ug unya miboluntaryo usab sa pagpainom sa iyang mga kamilyo. Kasagaran ang usa ka kamilyo makainom og 8 hangtod 12 ka mga galon sa tubig kada adlaw. Ug kun giuhaw ang kamilyo, makahurot kinig hangtod sa 30 ka mga galon sa tubig sa usa lamang ka imnanan. Daghan kaayo kana. Unya dili lamang usa ang iyang kamilyo. Dako kayong trabahoon. Apan miboluntaryo siya, walay misugo sa pagbuhat kaniya ana. Akong nahanduraw ang eksena. Ang mga lalaki nagtindog lang sa duol ug naglantaw sa batanong babaye nga nagbitbit og tubig para sa tanang mga kamilyo. So makita nato diri mga igsoon nga si Rebecca may voluntaryo. No, walay nisugo sa iya ba? Kanang walay nisugo sa iya nga pwede paimnon ning kamilyo or pwede ikaw magpainom ani. But siya mismo ang may voluntaryo nga mo'y magpainom. Padayon ko diri sa next nga kuan paragraph. Ako ra gyapon basa kanilang. Siya wala siya kabalo nga ang mga kamelyo nga iyang gipainom nagdala og mga mahalon nga mga regalo para niya og sa iyang pamilya. Ang tanan ganahan sa mga gasa sa balaang espiritu apan kinahanglan ta motutok una sa paghatag sa balaang espiritu sa atong tubig. Ang atong oras ug panahon ug kinahanglan sabta nga moboluntaryo sa pagpainom sa iyang mga kamilyo. Ang lokal nga simbahan. Pagpalista sa mga moboluntaryo sa buluhaton alang sa mga bata. Pangita og dapit diin nga pwede makaalagad. Dili lamang sa buluhaton sa uban. Dili lamang
sa usa ka plataporma diin nga mosidla ka. Buhata ang mga buluhaton nga dili ganahan buhaton sa uban. Ang balaang espiritu naglantaw sa tanan. Samtang ang uban nangita sa mga gasa, paimna ang mga kamilyo. Matingala ka sa pamaagi nga ang iyang mga gasa, mudagayday na lang kanimo. Kung imong paimnon ang mga kamilyo, iyang ihatag kanimo ang iyang mga gasa. Sa diha nga nag-alagad ka sa mga buluhaton, sa diha nga mag-alagad ka sa mga buluhaton sa Ginoo, diri sa kalibutan, iya kang gamhan sa iyang dihok. So, diri mga igsoon kay si Rebecca kay kanabang nibuhat na lang siya ba nga wala bitaw misugo sa iya kanang maskin walay suhol, no? Ang iyang kasing-kasing kay makita nato nga matinabangon. And diri ang kaning kamilyo nga gisgutan kay sa lawas ni Kristo nga mag-alagad, mo voluntaryo. No, daghan kay tag mga opportunity nga pwede ta motubo. Sama sa giingon ni Kuya Ray nga motubo ang atong kaluwasan, work out your own salvation. So mag-start na siya sa mga buluhaton sa simbahan or sa lawas ni Kristo. No, nagingon ang gisgot nag-ingon siya diri nga nagkinahanglan og panahon ug oras. No, aduna batay oras mga igsoon mangita sa dagway sa Ginoo. Aduna batay oras nga mukuyog sa mga pagpanglakaw. Aduna batay oras nga mutudlo sa mga bata or unsa man asa man ka available. No, kanang unsa man ang nasa imong kasing-kasing. So diri mga igsoon kay ang matagusan nato kay ginatagaan gyud tag opportunity. Kay dili ta motubo sama sa gingon ni Kuya Ray, dili ta motubo kung dili nato i-work out. So dili motubo ang atong kumpiyansa kung dili ta mag-share. Kay testimony sa gikan sa una. Ako kay mingon gyud ko nga Lord mag-pray lang ko ay lang ko pawaliha or ay lang ko pa-share, ay lang ko paadto ang atubangan. Pero kay ilahi gyud to ni Lord pa nga mindset kay siyempre tulpa baya pud man nagatubangan dayon sa pag-ulaw. Sa una, so kung wala ko ginaduso dili gyud ko na kanang wala gyud ko sa atubangan ron. Kung kay ang kanabang ang kahadlok or kakulba mo'y mag-una sumapugngan gyud ka. Pero diri mga igsoon kay na ang balaang espiritu. So gihatag ang balaang espiritu nga para motubo ta sa atong pakigrelasyon kang Hesus. Dili lang ni para sa atong kaugalingon. Tungod kay sa iyang pulong nag-ingon nga ibuhatan niya para sa iyang kahimayaan. No, dili ang atong kaugalingon ang mahimaya, but si Lord, para kang Lord. And diri kay naghisgot man ni sa no, naghisgot og panahon, oras og panahon. So si Rebecca diri kay aduna siya oras. Aduna siya panahon nga mo voluntaryo. So kita pod igo gyud ang atong oras 24/7. No? Kanang di ba napatay makatulog mata dayon napatay mga lingaw-lingaw. No, ug kining oras nga atong kanabitan kung ang oras nga gihatag ni Lord kay iya gyud ning oras nga gihatag sa ato 24/7. No, but asa ta available? Pwede ta moadto sa atong kaigsuonan, modasik sa atong kaigsuonan or kumusta naman ka or sa atong mga kaigsuonan nga dili kay nato makita, dili kay nato maabi-abi ba? So pwede ta ma-communicate, pwede nato adtoon, bisitaon. No, daghan kayo nga pamaagi diin motubo ta. Kay niana nga pamaagi dili lang na kanabang dili na makawang, but gamiton na sa Ginoo para pagpalapad sa iyang gingharian. No, daghan kay mga tawo nga nagproblema na sa kanabang nag-atake sa depression, sa anxiety unya. Walay mga tawo nga nangumusta or kana ba? Manang ang matagos sa ato kay importante. Ang matagos sa ato kay bililhon gyud atubangan bitaw sa Ginoo. Anang diri ang mga pagdasig ba ang pagdasig sa matag usa nga si Lord ang ay kanang si Holy Spirit mo ay mamuhat sa ato nga magbuhat nato na. Kay maskin kami sa una dili pagpanglakaw mag-share sa pulong sa Ginoo. Tinukluray. Ang tuhod kay gakurog. Kay kana lagi wala ko kabalo sa istorya. Pero sa time to time nga ginabuhat
Makaingon na ka, mayong hapon, ma'am, sir, sa ba diha? Ang hapon, te, call. So, diha di ay mag-start ba sa paglikang bitaw, nga, ang ato lang di ay buhaton kay ukban na atong baba. No, kay para si Holy Spirit mo ay mamuhat sa ato, para ba nga mugawas bitaw ang gasa nga gibutang ni Lord sa ato, no, unsa man nga mga gasa ang ginbutang ni Lord sa matag usa sa ato, no, kita ang nakabalo. Unsa may ganahan nato buhaton? Kana bang asa ka mas kana bang komportable nga mobuhat ni? Kanang magdasig ba or mupakaon ba or kana bang kanang makikabi-abi ba? No, daghan kayo nga pamaagi. Mo nang niingon siya diri kay buhata ang mga buluhaton nga dili ganahan buhaton sa uban. No, kanang kay kita usahay kana bang mamili taon sa buhaton. At iguan lang ko kana bang tighatag lang ko or tig-asya lang ko or kanang diri lang ko. Ang uban kay maglingkod ra. No, dili ni sa ingon nga pagpangigo. But ang pulong na diri ang pulong dili ako gistoryani but si Pastor Blood kanang praise the Lord nini nga pulong tungod kay kaning ang matag-usa nato ganahan si Lord nga motubo. Ang matag-usa nato kana bang nagtinguha ang Ginoo. Nga makita ba nga naa siya sa imo, naa siya sa matag-usa sa ato, kay ug magpakahilom ta onay ganahan sa yawa. No, ganahan sa yawa nga tak-uman ang atong baba. Ganahan sa yawa nga dili ta makighalubilo, dili ta kana bang makigabi-abi. Dabi. Mananingon siya diri nga paim na ang mga kamilyo. No? Bubuhata sa mga buluhaton nga angayan nga buhaton tungod kay sa lawas ni Kristo daghan kitang angayan nga buhaton. And dili siya kana bang dili siya kaya kung usa lang. Sama sa gina-share sa 5 kapilo, dili kaya sa pastor lang. Dili kaya kung isa lang ba ang mutmubarog tungod kay gingharian man siya. Ang gingharian nagkinahanglan og lain-lain nga kapanguluhan, nagkinahanglan og lain-lain nga tingog, nagkinahanglan og lain-lain nga gasa. Nga kana bang magkatigom kung magkatigom ng tanan dako kayo kana bang kahimuan sa gingharian sa Ginoo. Then sa ubos ningon siya diri sa diha nga mag-alagad ka sa mga buluhaton sa Ginoo diri sa kalibutan, iya kang gamhan sa iyang dihog. So si Holy Spirit ang mudihog sa ato. Si Holy Spirit ang mamuhat sa ato nga kung diin malakwan nato na. Kay sa una kalisdanan gid kayo kana bang struggle kay bangon saon man ipag-share Unsaon man ipag-ampoy then ituklod pag yung kang daddy nga ikaw ana. Then ikaw pud kay unsa man ako i-pray ani then unsa man ako i-share ani but pinaagi di ay sa pulong sa Ginoo nga unang-una gyud relationship gyud kang Lord. No mobasa sa iyang pulong, makikistorya sa iya tungod kay niana nga pamaagi kay ang mga pulong kay mugawas na lang din sa imong baba nga kana bang maskin mo yung kadili man ko andam but kung sa word di ay ba nga mag-start bitaw ta sa word kay si Holy Spirit ang magpadayag niana sa ato siya igo na lang og pa ng atong baba siya na ang mag-download sa mga pulong mo nang grabe ang kanabang kung atong tugutan ang balaang espiritu dili gyud ang atong kaugalingon kay kung sa atong kaugalingon makaingon gyud ta nga dili gyud nako nakaya. Alisuda man ana akapuya man ana kapoy man kay magtudlog bata kay mga buliyagon man kay ni sila. But pinaagi kang Holy Spirit ang gugma sa amahan nga dili na lang panglantaw nato sa mga bata nga buliyagon but ang kasing-kasing sa amahan nga mao ang panglantaw sa amahan ba nga bililon ng bata naanay na kanabang naabitaw plano ng bata plano ang Ginoo ni anang bata mo nang ma-change ang atong mind, ma-change ang atong heart bitaw. Diha kang Lord. And sa mga buluhaton ngayang gihatag sa ato diri sa ubos paligog basa, diri ang mga gasa sa balaang espiritu. Ang mga gasa sa balaang espiritu dili alahas. Apan kini nagapaanindot sa kinabuhi sa mga magtotoo. Ang gasa sa balang espiritu mao ang himan sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo uban sa tabang sa Dios.
Daghang mga tawo ang wala nakabaton niini nga gasa, tungod kay wala man sila nakapasar sa pagsulay sa pagserbisyo sa lokal nga simbahan. Gusto sa balang espiritu nga gamiton kita sa pagtukod sa iyang gingharian. Mauna nga sulayan pata niya, una pinaagi sa paglantaw kanato kung ato bang paimnon ang kamilyo o mamalimos na lamang kita ug gasa aron adunay ikapasigarbo. Karon, daghan kaayong mga tawo nga gusto gamiton ang balaang espiritu para matukod ang ilang ngalan, buluhaton ug mahimong bantugan. Wala sila gamita sa balaang espiritu tungod kay nagtinguha lamang sila sa paggamit kaniya. Unaha pagpainom ang kamilyo, unaha ang pag-alagad sa Ginoo, uban sa gasa ug talento nga anaa naka. Buhata ang imong naandan. Ang balaang espiritu mo ay magdugang og labaw pa sa imong naandan ug mahimo kang labaw pa sa kinaiyahan. Amen. So diri dagingon siya diri nga ang mga gasa sa balaang espiritu dili alahas. No, ang gasa sa balaang espiritu mas labaw sa alahas. Tungod kay dili na makawat sa imuha. Dili pareha sa alahas nga pwede mawala, pwede nga kawaton or kanabang iprenda, but ang balaang espiritu mas labaw ni ana. Mo nang nagingon po siya diri nga gusto sa balaang espiritu nga gamiton kita sa pagtukod sa gingharian. So kita nagisgot siya kita. No, dili lang kay pastor or dili lang kung sa mga leader, but kitang tanan, kita. No, kay dili matukod gyud ang gingharian kung walay mga tawo. Kay gingharian man siya. So dapat nailabaw ug napoy kanang ubos. Naay mga namuhat ba. Then ingon siya diri nga kitang tanan kay isip usa ka lawas. Mabasa na to sa 1 Corinthians 12:18 to 27. So isip gingharian, so ang matag usa nato adunay nagkalain-laing gasa, adunay nagkalain-lain nga tawag, apan usa ra ang naghatag mao ang balaang espiritu. And gusto sa balaang espiritu nga magamit nato na nga gasa kay sama sa quote ganiha nga the parable of the talents. Talents mo to? No nga wala niya gitagui ang iyang gasa. Ay gitaguan niya iyang gasa. Ang duha kay wala niya gitaguan ang iyang gasa. So wala man niya gitagoy ang iyang gasa, so mikuan kanabang namunga kanang ni times 2. So, ni times 2 but kadung isa kay iyang gitaguan, so wala siya nakuha. And mo gyud pud ni nga diri sa 1 Corinthians 12:18 moadto ta dito. 1 Corinthians 12:18. So niingon siya diri nga ang Dios nagpahimutang sa nagkalain-laing bahin sa lawas, sumala sa iyang pagbuot. Kung atong basahon tanan diha, lahi-lahi ang function sa kamot or sa atong lawas, diba, lahi-lahi man gyud na may part nga naay kamot, naay mata, naay dalunggan, naay tiil, naay lawas. But diri sa kinatapusan sa 28, okay? Sa 28 ay 27, ingon siya diri, busa kamong tanan lawas ni Kristo, ug ang usag-usab bahin niini. No, ang matag usa na ang kanang party ta sa lawas ni Kristo. Mo nang kung ang imong isig ka tawo or imong kaigsuon dili niya kaya na siya mga butang nga dili mabuhat. Pasinda ikaw kaya nimong buhaton pinagi sa balaang espiritu sa katakos nga gihatag ni Holy Spirit. Mo nang walay usa nga mabugatan sa lawas ni Kristo dili ganahan gyud si Lord unta nga adunay mabugatan. Dili siya ganahan nga pastor tanan. Like for example, pastor may mag-pray, pastor may mag-worship, may mag-gitar, pastor mo ay mag-share sa pulong sa Ginoo, pastor may mag-usher. So naluya si pastor. No, kanang dako kayong buluhaton ni pastor. But ang matag usa sa atoa kay gibuhatas sa Ginoo nga mahimong mga magbubuhat sa buluhaton. Mo nang dili mabugatan ang usa ka simbahan kung ang matag usa nagtinabangay. Kung ang matag usa atong gamiton ang gasa nga gikan sa balaang espiritu. Then diri ko sa unahan. Ningon siya diri unaha pagpainom ang kamilyo. Unaha ang pag-alagad sa Ginoo uban sa gasa ug talento nga ana ka. So sa pulong sa Ginoo sa Mateo 6:33, ana ko sa Bisaya ningon siya apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios ug pag kinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag rin niya kaninyo.
So diri po nag-ingon siya diri unaha ang pag-alagad sa Ginoo. So mo gyud na ang atong buluhaton isip usa ka anak sa Ginoo. Unahon nato ang pagpangita sa iyang dagway. Unahon nato ang pakigrelasyon diha sa iya. Tungod kay wala tay mahatag kung dili kanabang wala tay ikahatag ba kung wala pod nato na ugmad or kung wala pod nato na buhat ba. Lisod kayo mag-share like for example mag-share ko nga dapat kanang mag-pray and fast gyud ta or mag-fasting gyud ta then ako pod wala ni buhat. So nahimo ra kong tigpakaron ingnon. So ganahan day si Lord nga kanang siya mismo atong unahon. Kay kung siya ang atong unahon, di ba, mo flow na lang na kung unsa ang gasa nga iyang gihatag. Mo flow na lang ang iyang kasing-kasing para sa mga tawo. Ang nga iyang ginabutang sa ato nga matingalan na lang ka nga maluoy ka sa mga tawo nga naglakaw-lakaw nga sana walay pamisti or kanabang sa mga tawo nga walay makaon. Matingalan na lang ka nga kutawon ang imong kasing-kasing. So dili na ato ang kasing-kasing but kang Lord na sa amahan na nga kasing-kasing nga iyang gibubo sa ato. Then ingon siya diri nga unahang pag-alagad sa Ginoo ban sa gasa og talento nga anaa ka. Manang unsa man nga talent nga anaa ka, unsa man nga gasa nga anaa ka. Gusto sa Ginoo nga imo nang gamiton para sa iya. No kay kung ato nang taguan, wala gyud nay mahimo. Dili ta mo grow. Walay pagtubo sa ato. Then niingon siya diri nga buhata ang imong naandan. Ang balang espiritu mo ay magdugang og labaw pa sa imong naandan ug maghimo kag labaw pa sa kinaiyahan. So sa John 14:12. John 14:12. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat sa labaw pa niini kay moadto man ako sa amahan. Amen. Hallelujah. So niingon siya diri nga maghimo kag labaw pa sa kinaiyahan. So naa sa iyang pulong sa John 14:12 no nga ang mutuo kang Hesukristo, ang magpagamit kang Hesukristo. So si Holy Spirit na mismo ang mamuhat bitaw sa atoa. And niingon siya diri nga ang balang espiritu mo ay magdugang og labaw pa sa imong naandan. So unsa man imong mga naandan nga buhaton? Sa atong pagkakristohanon, unsa ang atong mga naandan nga buhaton? Example. Unsa? Magbasa sa word. No, kanang ganahan dai si Lord nga kung sa atong naandan, kanang sa pagbasa sa pulong sa Ginoo nga dili ta makaingon ba nga human naman ako nagbasa oy cover to cover kanang mapahuway nako or di nako magbasa. So dili gyud siya pwede nga ato lang baliwalaon ang pulong nga ganahan si Lord nga magkadugay ta sa atong pagkakristohanon mas magkalalumpot ta diha sa iya. No kay tungod kay ang iyang pulong kay sa matag adlaw lahi-lahi ang pagpadayag, lahi-lahi ang iyang gina-speak sa ato mo nang mutubo ta. Mo na niyo siya diri buhata ang imong naandan. Kay siya kanang labaw pa sa atong gitinguha gyud ang iyang ihatag, kayang ihatag. Labaw pa kung unsang atong mahuna-hunaan. Kung si Holy Spirit, si Jesus Christ atong unahon, no? Kanang siya gyud kay siya magyud ang tanan. O nang siya gyud pud ang magpuno sa ato sa tanan man nga atong gikinahanglan or unsa may gi-desire sa atong kasing-kasing. So si Holy Spirit ang mutabang nato niana nga malakwan nato or modala bitaw nato niana. Wala ra mo yung mga kalibog or questions, pwede ra mo magsulat og mga questions kung naa mo yung mga kalibog. Or ikadugang or pwede kay nato kaniingan ni discussan bitaw para walay mouli nga naglibog ang panghuna-huna or unsa pud yang istorya wala mo ko kasabot. So hindot nga kung natay mga kuan matingog ta. Then diri na ta sa next chapter, niingon siya diri sa sunod nga kapitulo, atong lantawon ang resulta nga mahitabo kanimo sa dihang magpabilin ka sa kanunayng presensya sa balahang espiritu. So diri aduna daw resulta, no? Ganahan ba ta nga adunay resulta? Ganahan ba ta nga adunay epekto ang atong pagkakristohanon? No, kanang wala ganahan gyud ta no kay dili man ni ato but kang Lord man ni. Chapter 5 na din ta, ningon siya diri pagtugyan ngadto sa espiritu, kinaiya pinagi sa balaang espiritu. Dili ko basa.
Apan ang bunga sa espiritu. Apan ang bunga sa espiritu mao ang gugma, kalipay, kalinaw, pailop, kaluoy, kaayo, pagka maminatud-on, pagka mapaubsanon o pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Galacia 5:22 ngadto sa 23. Makita nato diri ba nga adunay resulta, adunay bunga kung magpabilin ta diha sa presensya sa Ginoo, sa atong pagtinguha sa Ginoo. No, kay kining gugma dili man nato ni mapalit. Ang kalipay, ang kalinaw, kailob, kaluoy, kaayo, pagka maminatud-on, pagka mapaubsanon o pagka mapinugnanon sa kaugalingon. No, dili nato ni mapalit sa butika o dili nato ni kanang makita nini nga kalibutan na kung dili kang Lord. Manang kini nga mga bunga importante kayo isip nga kita nga Kristohanon. Kay lisod kayo nga kana ba? Magtawag ta sa atong kaugalingon Kristohanon pero wala tay gugma. Pagkatabay nga na ba, kanang reality gyud siya nga, ang ngayan ba nga, iskutan. Tungod kay, basin malitag ta diri ba? No, ang usa ka Kristohanon kay adunay bunga pinagi sa balang espiritu. Mo ang gugma. Mo nang kanang gugma kay mo flow na lang yun na siya. Kung naana to si Holy Spirit, kung nakigrelasyon ta sa balang espiritu. Kay di, kung sa atong kaugalingon, wala gyud tay kagugma-gugma. Wala gyud tay kalinaw wala gyud kalinaw ba, wala gyud joy, wala gyud tinuod nga joy, wala tinuod nga kalinaw gyud. Mo nang si Holy Spirit no bunga sa balang espiritu nga gusto niya nga ma-work out sa atoa. No, sama ni Kuya nagisgot siya about sa gym, work out. Sa word pod ni Lord nga work out your own salvation. So kana di ay kung atong i-work out so mag-close ni sa ato kining gugma og mo gyud ni ang pinaka-importante gugma tungod kay si Lord si Jesus Christ ninaog diri sa kalibutan tungod sa dako niyang paghigugma sa matag usa sa atoa. No walay usa nga wala gihigugma sa Ginoo, but kitang tanan gihigugma. So ningon siya diri kanang kaning long suffering. So pinagi ni Holy Spirit kay kita usahay dali ra kita mo give up. Naay problema or naay mga kakulian or kana bang mga ginatubang kay mingon na din tag-undang na ay kapoy. Di na ko mga lagad sa Ginoo kay nangalagad ko ingani man akong naagian. But dili di ay. Sa pulong sa Ginoo naingon siya nga rejoice. Maglipay daw ta, maglipay ako. Ingon siya dito kanang rejoice. No, sa matag circumstansya day sa atong kinabuhi. Maskin dili gyud siya kalipay-lipay. Malipay ba day ka nang mabahaan ka di mawala imong balay? Malipay ba day ka nga namatyan kag anak? So dili gyud. But ang balaang espiritu nga gibutang ni Lord sa atoa or naa sa atoa, mo'y maghatag na niya nga kalipay. Nga dili bitaw siya ma-expire. No, wala expiration. Diri na ta sa kinaubsan. Sa sinugdanan. Niini nga libro. Sige. Sinugdanan niini nga libro, akong gihisgutan ang istorya sa bakol nga tawo sa templo nga adunay batiis apan wala maglakaw niini. Ang mga magtutuo mahimong parehas sa samang paagi. Adunay balaang espiritu apan wala maglakaw diha sa balaang espiritu. Aron makalakaw sa hustong paagi, kinahanglan nimo ang paggamit sa duha ka batiis. Ang duha ka batiis kinahanglan nga parehas ang gitas-on ug mahimong magamit. Mausab sa atong paglakaw sa balaang espiritu. Nakinahanglan kita nga adunay duha ka mga batiis ug sila parehas nga mahinungdanon. Ang bunga sa espiritu ug ang mga gasa sa espiritu, karakter ug karisma. Adunay siyam ka mga gasa ug siyam ka mga kinaiya sa bunga sa Espiritu Santo. So makita nato diri nga sa masangingon nga sa sinugdan kadung nag-isgot ko siya nga about sa bakol. So kita day nga isip Kristohanon kung dili nato gamiton ang balaang espiritu, bakol gyud ta. Kay dili baya ta kabuhat kung unsay ginapabuhat ni Lord kung wala ang balaang espiritu. So nagkinahanglan nga ang atong duha ka tiil gamiton gyud
Kay lisod kayo nga like for example kung wala tay tiil, isa ray tiil. Di ba lisod kay lakaw? Kimpang-kimpang pag yun imong lakaw. Manang kung usa day kay importante gyud ang balang espiritu nga atong magamit. Then nagisgot siya diri about sa adunay siyam ka mga gasa ug siyam ka mga kinayas sa bunga sa espiritu. So daghan kayo. Mabasa na to na sa 1 Corinthians 12:8 to 11. Kadong the word of wisdom, word of knowledge, faith, gifts of healing. Sige, pwede na mato. 1 Corinthians 12:8 to 11. Kanin yung mga igsoon, no? Ningon siya diri nga word of wisdom, kaduha word of knowledge, tulo kay faith, 4 gifts of healing, working of miracles, 6 prophecy, 7 discovering of spirit, a discerning of spirit, 8 kay to derives kinds of tongues, the interpretation of tongues. So makita nato kining tanan nga gasa kang Holy Spirit ra nato na siya makita or kang Holy Spirit, si Holy Spirit gyud ana ang mamuhat sa ato. No ang matag usa kay kinasahan gyud ta. Ug nasa to ang pag-discover niya ana. Pinagi sa atong pagpagamit sa Ginoo. Walay bisan usa ka tawo nga wala gasahi. Ang matag usa adunay gasa. Then ningon po siya diri nga siyam ka mga kinaiya sa bunga sa espiritu. So motong diri sa taas kaning love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Sa Galatians 5:22 to 23. So makita ato pang pamalandungan kung wala si Holy Spirit naa ba ta niini? So wala gyud di ba? So kung una nato kung wala ta niini atong kinabuhi kaguliyang. Atong kinabuhi walay kapadulngan. Ang atong kinabuhi kay wala gyud nahot atubangan sa Ginoo. Manang praise the Lord tungod kay sa pagkayab ni Jesus iyang gipadala ang balaang espiritu. Ug kana nga balaang espiritu nagpuyo sa imoa. Nagpuyo sa imoa. Mao nang ganahan si Holy Spirit nga atong i-discover. Lord, unsa di ang imong gibutang sa ako or atong pagampo ba nga Lord, kung unsa ang imong gibutang sa ako, magamit nako para sa imong gingharian. Magamit nako para sa imong kahimayaan. Tungod kay gasa man na siya. No ang gasa taguan lang ba? Or kung gitagaan kag sapatos or sanina, imo ra bang taguan sa kabinet? Pila na lang katuig nga wa na gikuan na kilamigas na or giipis na. So sayang kayo imbes nindot unta to nga gasa. Pero kung ato lang taguan, walay bili, walay kapuslanan. Unang sama pud sa balaang espiritu nga gihatag ni Lord sa ato nga ato diang gamiton. Atong ipakita or bang atong i-demonstrate or atong mubuhata. Atong buhaton ay mubuhata. Kung unsa nga gasa ang iyang gibuhat ay gihatag sa ato kay naglain-lain gyud siya nga gasa og nindot gyud kayo og magkatigom ba, magkatipog kay lain nga gasa, di ba mamis ka, wow. Lord, ikaw gyud ani Lord, imuag gyud ni Lord. So madayeg na to si Lord. Mabalik na to ni Lord ang pagpasalamat. Lord, salamat kayo niini nga gasa. Kay kung wala ni, wag gyud. Kung wala ang kamot, so manimahot ang taitanan kay malibang man ta. Ug sa lawas po ni Kristo kung ang kamot dili molihok, wala gyud. Manimahot gyud ta. Kung walay manilhig, sagot kayo ang palibot. Kung walay dito sa kay nagi mga buluhaton. No, praise the Lord sa lugar nga ipagamit sa ato nga libre. Mao nang ato pong atimanon. Tungod kay libre ay kanang kita pa gipagamit, so dapat lagi ta responsibility na to. Baskin pa man ang gasa nga gihatag ni Lord sa ato nga atong magamit. No? Then diri. Next chapter. Ang kinabuhi nga puno sa balaang espiritu.
Ay, paragraph di ay, sorry naman. Ang kinabuhi nga puno sa Balaang Espiritu at dunay pamatasan o gahom. Si Jesus ang perpektong panag-ingnan ni ana. Siya ang pinakapuno nga persona kad dinhi sa kalibutan. Puno siya sa gugma o gahom sab. Nagtinguha si Jesus nga maugmad iyang mga tinun-an, ang kasing-kasing sa gingharian o ang abilidad sa paglakaw sa gahom ana nga gingharian. Amen, hallelujah. So, nagyan siya diri ang kinabuhi nga puno sa Balaang Espiritu, adunay pamatasan o gahom. So, kung unsa ka importante ang pamatasan sa sa Kristohanon, ang atong pamatasan, unsa man ang atong karakter kung nato sa balay, unsaon man unsa ang atong mga action kung nato sa balay, no? Kay mogawas gyud na siya. Baskin taguan pa na nimo nga dili gyud ko mga wayron kay narba ko simbahan. So, dili siya ang impungan ba? Kay for example, naman gyud tay si nature. No, naa gyud ang mga bati sa ato tungod kay naa ang si nature. Pero niingon siya diri nga kung ang atong kinabuhi puno sa Balaang Espiritu, adunay gyud tay pamatasan ug adunay gahom. Ug kana mo'y mag-transform pod makita sa mga tawo. Alalahi lagi ni siya. Nga Kristohanon. No, kanang kay lain gyud pud kaayo no kanang Kristohanon ta den wala tay batasan. So moingon gyud kinsa man ang anak or kinsa may mama anak, mo reflect gyapon sa ginikanan. Mo nang niini nga buluhaton ginatudloan gyud nga ang mga bata atimanon, ang mga bata badlungon, ang mga bata pantunon tungod kay ulaw kayo kana bang mobalik ra gyapon sa ato ba ang kana bitong tingalana feedback. Mo nang kung unsa ka importante ni Holy Spirit sa ato isip Kristohanon, tungod kay mo na magdala sa ato nga aduna tay batasan. No? Ug batasan ug gahom, pamatasan ug gahom. Then diri mabasa nato nga si Jesus may perpekto nga example niini. Tungod kay no si Jesus Christ nari siya dili para sa mga matarong. So niingon siya diri nga nagtinguha si Jesus nga maugmad sa iyang mga tinun-an ang kasing-kasing sa gingharian ug ang abilidad sa paglakaw sa gahom niini nga gingharian. So faith and work. So kung usa ka importante ba ang pagtuo nga gihatag ni Lord sa ato nga ma-work out ko nato ang pagtuo ug ang pagbuhat gyud. Kay dili man nato ma-demonstrate ang power ni Lord kung dili ta mobuhat. Kung dili nato adtuon ang masakiton ug ampuan. So mo nang sa outreach nga sa matag outreach nga mga ginabuhat ba human sa panimbahon kay makita gyud nato ang gahom sa Ginoo. Daghan kay mga tawo nga giayo sa Ginoo. Daghan kay mga tawo nga gihikap gitandog sa Ginoo ug dili na pinagi sa atong kamot. Dili pinagi sa atong ginasulti, but pinagi sa gahom sa Balaang Espiritu nga naa sa ato Mo nang makadasig kayo tungod kay pribilehiyo kayo mga igsuon nga gamiton ta sa Ginoo. No? So kanang nga pribilehiyo kung huna-huna nato hari sa tanang hari pero gitagaan tag kanang pribilehiyo nga mulakaw. Kana bang mag-share sa pulong sa Ginoo. Munang wala tay angay nga ipanghinambog sa atong kaugalingon tungod kay dili man nato ang buhat. Buhat man na ni Holy Spirit. Amen. Dirita sa next paragraph. Giawag kita nga dili santaon ang Espiritu. Hallelujah. Giawag kita nga dili santaon ang Espiritu sa unang Tesalonica 5:19 ug nga dili pasupon ang Balaang Espiritu. Sa Efeso 4:2 ang pagsanta may tabo sa diha nga atong limitahan ang iyang gahom. Ang pagsubo may tabo sa diyang atong baliwala ang iyang pag-aghat ug pamatas. Sa diyang masanta ang Balaang Espiritu, wala nimo gitugutan ang iyang gahom nga mamuhat. Sa diyang mapasubo nimo ang Balaang Espiritu, wala nimo tuguti ang iyang presensya nga mamu. Ang Balaang Espiritu gusto nga gamhan ang atong kinabuhi
sa iyang dihog ug tangkapan ang atong kinaiya sa iyang akong ginatawag kining duha nga mga batii sa paglakaw sa balangit. Amen. Hallelujah.